Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon. Ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualang ko ninyo sa pangan nga Mites. Hingkod ang pangidaron, minyo ug may duha ka mga anak. Taga Bohol gyud ko. Apan ni anak ko magpuyo sa Cebu City kay niaman din ang akong trabaho. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa gipamati sa akong amahan. Senior citizen na ni si Papa, apan lig-on pa gyud og lawas kay trabahante kaayon niya siya sa among basakan sukad sa gamay pa ni. Maong matingag gyud mi kun masakit na ni siya. Kay di man kani siya sakiton good. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghitabo. Kapoy. Ano naman di ka? Tapos trabaho Nagaluto na mo. Makaon ako. Aron makatuog na ko. Nanasab ka ng matuog dayon ka magkaon. Umanaog luto si Mayla. Mangaon na lang ta. Kaya, hiluto ti karon sa di pa ka matuog. Di na, oy. Saman, ganan ka nga mag-walking ko na ka? Ha? Nain na, Kadito. Sa di ka pa matuog. Di na, oy. Hagbayaran akong walking sa trabaho, Sige na. Aw, karan na smile lapi. Aron makakaon na ta. Mag-check lang una ko sa akong messenger. Di ka makapahuwaya na. Kaya magsige maghihawak po kag cellphone. Murag nag-message magutong akong manghod ganina. Nabasahan rin akong notification nga nag-message siya. Pero wa na ko ma-open sa akong kabisi ganiha. Nalimot na lang sad ko. Mayla, pagsukad na dihabi kay niyatas mama ninyo. Sukad na. Papa! Awa laki. May message yun lagi akong manghod. Nasa mong GC ay. Unsa man ni? Kang kinsa maning tuhod nga nagkadugo? Ha? Unsay tuhod ka nagdugo? Kadiyot akong tawagan i-video call na ko. Pati, nasamad yung tuhod. Ha? Ang nasamad man? Dapay ko nagtigbas sa pagpangumpay niya para siyang kaabot Ha? Kay nitalipsay ang lagaro pagtigbas niya. Ay, Kunya, kino. pero mapadto sa ospital para pahunad. Irang butangan kong dahon sa hagunoy. Kung ipagkusa og panapton. Sige pong agas ang dugot Basin mo na siyang dugo ba? Ay, si Papa sad, Asa man na siya, be? Makiksulti ko. Dira tayo. Pa, Ay, ay, ang gwapam din ako ni anak. Nakita na ko sa cellphone. ay ngisi-ngisi dia pa, Ato mo sa ospital, Kay, dako og taas man din ang samad ni mo. Nya, sige man day nagdugo. Kinahanglan yun ang tahion pa. Tahi naman. Gasto na kina Papa, tuon na lang gud pa, O sige, di ka pa tuo. Di na ko mauli diha ba? Sige na lang Suko pa noon. Uli des Pasko O lagi, mauli ko diha. Basta magpa-hospital ka. Patuo ha. Mauli ka sa inyo? Luawon to na kong mga tiguang. Kinang luod na sab nga wa na ko'y uli-ulis amo. Aw, lala sige. Ako may manghod. Kabaka. Kadiyat sa... Hello, Ron. Te, kung nakay budget dia ba, ato'y pa-check up sa papa, be. Ha? Kaya sige ba siya kaguo sa kasakit siyang likod ko, no? Maglisod ba siya ginawa o dindaot tara ba siya? Ha? Kinaunsa naman sabday na siya? Nagsunod-sunod ang gibati ni Papa. Mga simana lang ang gap. Maong nabalaka na kay ming managsuon niya. Di manggod unta ginhapon nga ingon ini ni siya nga masakiton. Og nagkaanam si Papa kadaot kay dili na ganahang mukaon og dili na kayo makatog kay magsige nag-ago sa kasakit sa iyang likod. Maong nagtinapangay naming managsuon aron mapa-check up si Papa.
Unya. Nagpadaan na si Manang te para pa-check up ni Papa. Oh, sige dong. Ingna lang niya ko ha kung unsay mga resita o unsay request sa doktor. Mas maayog yung taugod. Uy nga, ato na siyang mapa-x-ray. Aron mahibaw ta ba kung unsa nang sakit siyang likod. Mawala giti. Di na ba dyan kuno unta siya pa sa doktor? Kaya nagpahilot na kuno siya. Kaya panuot lang kuno. Ug arthritis, ingon na naghilot niya. Na? Ay padaan na niya, uy. Dadagin na siya sa doktor dong. Naunsa man ka, nagsige na malakag atubang ng cellphone nimo. Kaya nagpaabot manggod ko sa resulta sa papa-check up nilang papa ko. Kay, gipa-x-rayhan yun ko, no? Mo ba? Eh, mauna ning akong gipaabot ay. Radiologic report. Mao ni. Radiologic report na gid ni Papa lagi. Ang resulta na ni. Interpretation. Pneumonia right lower lobe. Hala. May pneumonia lagi gid sa Papa. Nganong naaman siya ana, uy? Ay, kanang imong papagod. Sige naghubo-hubo. Mauli gikan sa mangtugway sa iyang kabaw. Nya maghubo dayon. Tagsara gid kay nang magsulob og sinina dirisbay. Magsige lang naghubo. Ay, si Papa po, uy. Mag-ilis unta na siyang uga. Ay di lagi patuod ay. Og dili basab ka na siya sige pug tabako kani adto ba. Nya ni undang na karon. Pero kani adto grabe kay na mo tabako. Ang tabako ilikit-likit sa papel nga newspaper. Mausap siguro man, no? Lagi niya mo inom sad. Untod karon, dahil na patuo, dahil na pabadlong. Kay kuno, gasolina niya ang bino. Ay, Papa, yun, eh. Giingnan sa bitaw ko anak niya. Mangayo ko no siya na ko og kwarta para gasolina sa iyahang lawas. Gasolina lagi. Unya na apay pangapi nga daghan, kay kamay ang ibutang. Paminusin na niyang kamay, ma. Hagi bawal na yun sa doktor niya, dayoy. Ang mga reseta, ma. Ipapalit ni Dudong, ha? Ipapalit ng tanan. Unsa gani ng mga tambala, ma? May tulog ka klase nga tambal nga giresita sa doktor. Ug salamat na lang nga wa mo ingon ang doktor nga i-admit. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, among napacheck up ang among papa sa doktor tungod sa pagsigi og sakit sa iyang likod. Ug ang result sa x-ray o interpretation, pneumonia right lower lobe. Delikado ba ni? Ikaduhang pangutana, ngano kahang na pneumonia man si papa? Tungod ba ni kay maghubo-hubo ra siya sa bay, kikang gipaningot? O sa iya nasabning pagpanabako sa una? Kaya ang tabako, iya pag yung ilikit sa papel nga daan nga newspaper. Makadaot ba na? O ang pagsigisab ni niya ang inom anang bino? Ikatulong pangutana, may tulo ka tambal nga gireseta ang doktor alang kang papa. Apan, ingon na nga kong papa, di man kuno epektibo. O wa palang yun niya mo ipikto niya. O kinahanglan ning ilisan nga mga tambal. Ikaapat nga pangutana, kung dili maulian ang akong papa ini mga tambala, kinahanglan ba namo siyang ipa-admit na sa ospital? Kay nagniwang na maguning akong papa o dili na ganahang mukaon? Ikalima og katapusan, napahilot na sab namo si papa kay nagtuming panuhot lang. Apan ingon man ang manghihilot nga arthritis kuno ni. Ug may giresita pang manghihilot nga tambal. Angay kanina mong paliton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Metis. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran.
Once again, ani na sa bako, si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usaman ako ka psychiatrist, ug mga drug-related nga mga problema, kay usaman ako ka fellow of the Philippine College of Addiction Medicine, usa ka ko ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kanyo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang ato makuto nga pagtulunan karong adlaw mo kini nga you grow from every experience that comes to you. Brokenness including brokenness, no? So you grow to every experience that comes to you, brokenness is included. So we learn more kuno sa atong mga negative nga mahitabo sa atong kinabuhi. No, of course we learn also sa mga positive, but we learn more through our mistakes, no? Ingon ani man gud, dili man gyud ni smooth sailing. Wa magisayon na ning kinabuhi, puros magay ni lisod. Na masayon lamang ni og pangitaan mo pamaagi or imong gahinan og panahon, focus para ma-realize ang usa may imong gustong mahitabo sa imong kinabuhi. Okay, ang atong matatampo karong adlaw si Mitis. 44 years old, taga Bohol ni siya, pero niya siya nagpuyo karon sa Cebu City, minyo og na siya ay duha ka mga anak. May tungod ang problema ani may tungod sa iyang papa, no? Nailang problem, nailang ako lagi ni paningkamuta, no? Nga nailang problem ang iyang papa. So unang pangutana ni Mites. O diba, kinsa man dato ngayon, mao na itong mga taga Bohol, no? Sabay mga taga i-greet na to di ay, mga taga sa man to akong usabon ako great ning mga taga kuan, taga Tomas Opos, mga Maulas, mga Layo family, mga Kaloy Kunyado Asiro, mga Obra family, akong kaapelyido diha sa Tomas Opos, si Joel, si Johnny, si Danny, o mga taga Matalom, no? Nagapo ko mga kaapelyido da. Inaut nang tag mag kita-kita ta kay para magkaila-ila ta. Pareha ba ta kagwapo? Okay. O mga taga Badyan poblasyon, no? Si Angelito Magno, no? Fiscal Oscar Capasio o Fiscal Fury Llanto. Ingon sa kanin ni Gilbert o ni Imal Llanto, no? Mga Llanto family diya sa Naga o sa San Fernando. Musta naman dahil si Pitoy o si Joel de la Piña diya sa San Fernando. Musta na? Okay ra bang inyong mga kanding o mga kuan diya? Mga baka, dagko na ba? Ha? Daghan na bag daghan na bag anak. Okay? So, mga taga, sa pamaya ko yung great taga layan na, mga taga Upper Bigaa La Libertad, Negros Oriental, Taburado, mga Pactor family, Roblico, o mga Terio family, na? O mga taga Cap, Cebu City, Dr. Kernel Virgilio Sinisa, Dina Sinisa, Yulita del Castillo, Elvera Dingbing, Pipito Istipuna o Gilda ug si Diling Binabay. Maayong pagpaminaw. Okay, going back to our sender, si Mitis, 40 years old, about ni sa iyang papa, no? Unang pangutana ni Mitis, among papa nagpa-check up ug ang sa doktor tungod sa pagsigi ug sakit sa iyang likod. O ang result sa X-ray interpretation kay pneumonia, right lobe. Delikado ba ni? Depende sa klase sa pneumonia o extend sa inonta damage, no? Ining pneumonia manggod ang pasabot ani ang air sacs sa kuan atong baga na sudlan og fluid, no? Either viral, bacterial or fungal pneumonia. Naani siya ay inonta mga tambal. So, labi na good sa mga bata, pero sa imo man papa, ang resistance, tolerance manggod sa mga dagko, dili pareha sa mga bata. Pero sa papa nimo, kinanglan ni siyang matambalan, no? I-determine lang kung bacterial, viral, or fungal pneumonia. Of course, you have to give analgesic para sa sakit siyang likod. O kung kuan ni siya, nahilantan, tagaanin nimo siya antipyretic para sa hilanat. Sa mga inonta komplikasyon aning pneumonia is
mo lower ang resistance, dali siya mo prone to develop other respiratory problem like emphysema, no? Or effusion. Kaning effusion naay fluid sa surrounding sa baga. Mo nang diha sa ospital amo ning tauran og tubo sa kilid, makita ninyo nga ay mag-agas nga tubig sa kilid sa ospital na receptacle di sa ubos, itawag na namog thoracentesis, no? Usa pa nga komplikasyon sa pneumonia ug di matambalan og dali is simbakolag maka-develop og kag pulmonary tuberculosis kay mo lower man imong resistance ug other forms of respiratory problem. So kinahanglan gani siya matanaw og sa ka pulmonologist, matagaan og tambal depende kung bacterial, viral or fungal pneumonia. Kaduhang pangutana, ngano kahang nagka-pneumonia man si Papa? Tungod ba ni kay nag-ubo-ubo ra siya sa balay gikan gipaningot, naghubo-hubo na siya sa balay gikan gipaningot, o sa iya rasab ning pagpanabako? Sa una, kay ang tabako baya iyang ilikit sa papel o daan nga newspaper, makadaot ba na? Ug sige sab siyang inom bino, kulapo ug tanduay. Ang grabe dinig brand ay si Manong, no? Kulapo ug tanduay. Mura na si brand ug si Pitoy. Yes, naay kuan ni manabako ug mainom, lower may imong resistance ug kung daghan lang ka og alcohol sa imong lawas, you are more prone to develop central and peripheral polyneuritis. Kung vitamin B complex kining B1 or thiamine, unya kini manabako ka, kinahanglan ni siya og malimit o maundang ako, discourage ko ani di ba ko nabako, i-discourage ko nako. Sa sigarilyo na ate makuha ang mga nicotine, tar kanang carbon monoxide, pero sa mga lumboy or mga tabako nara gyapon ganay carbon monoxide o kanang mga chemical substances nga detrimental sa health. I do not know kung pila na edad sa imong papa mitis, no? Pero mas mahigit og muhunong na siya og panabako ug kung mainom mo siya kulapo o tanduay, limit lang, no? Regards ni Bob Trinidad, no? Kinumdom na nino kung Bob Trinidad ani may nganani nga mga istoryahan na to, no? So delikado ni siya kung dili matagan og inunta pagtagad sa labing madaling panahon. Sunod nga pangutana, nganong kahang magka-pneumonia siya kay mao lagi na mo lower ang resistance. Nya kini magong kagaw, di lang kunin mo na may balan kung mutapot ni nimo environmental, alamin na pug naapoy mga tao ngay kay kasugat, anaan aning problema ha, no? Kasagaran man gud sa mga respiratory problem airborne meaning mada sa water droplets nga naa sa mo nag-ubo or nag-atsing sa tao nga naani-ani, no? Mo lower. I'm talking more on sa PTB nga related sa pneumonia kay maor man sila og presentasyon naa sa baga. Sunod nga pangutana, may tulo ka tambal nga giresita ang doktor alang kang papa. Silicoxib, okay, Cefixime ug Doloneurobion. So para sa sakit, antibiotic ug vitamins nang giresita sa imong papa. Nindot na yung mga tambala, mga mahalon man ganini mga mahalon man ganini mitis, no? Mga mahalon ni mga tambala, no? Paningon ang papa, dili man kuno epektibo. Wala pa lang gyud ni effect niya. Kinahanglan nga ilisan ang tambal, no? Dili tingali ilisan, maybe you kining increase the dose. O maybe ang mauligi ang dose, ang milligram naman po 250 ra na 500 nya ang frequency sa pagtake. Nya kinahanglan nga ang nutritional status sa papa nimo kinahanglan nindot na maayo sa panglawas kadi siya dali maluya. I mean physical health niya kay ang resistance magod sa usa ka tawo sa mga sakit magdepende man po sa iyang physical conditioning, no? Kung daot siya, siyempre dali ra po siya mantakdan. Sa kining Silicoxib, Cefixime ug Doloneurobion, mga nindot na may mga tambala. Depende ra sa dosage. Ay pag-expect nga everything will be okay pagka the following day. It will take time, 1 week or 2 weeks before mamatay ng kagaw dia, no? Ang viral pneumonia mawara na siya on its own sa way tambal, but of course you have to give analgesic and antipyretic para dili sa maluyan. You have to hydrate the patient by giving fluids, oral fluids, no? Ikaw pa itong pangutana, kung dili maulian ang akong papa ining mga tambala, kinahanglan man namo siyang ipa-admit sa hospital kay
nagniwang naman gud akong papa og dili ganahang mukaon. Well, ang ako'y kasugyot lang, dili ko mingon nga naa, but you have to rule out pulmonary tuberculosis, no? Pulmonary tuberculosis. Basin og naa imong papa ani, dili lang pneumonia. Sa may paagi sa pag-determine na siya pulmonary tuberculosis, akong gituhuan lang is through sputum exam o chest x-ray. Kung pananglitan ganing naa siya pulmonary tuberculosis, which is closely related to pneumonia, diya sa atong mga health center na nay isoniazid, rifampicin, itambutol o pyrazinamide. Ha? Akong balikon, isoniazid, itambutol, rifampicin o pyrazinamide. Mo na quadruple drug therapy sa pulmonary tuberculosis. Pananglitan og naa siya. Sa una, I do not know now kung naa pa ba gihapon, pero sa una, panghatag naman sa mga health center. Kung pure pneumonia, antibiotic ang iyang ikuan kung bacterial. Kung viral or fungal, nate antifungal o viral, pwede rag kuan lang, kang symptomatic treatment. Ikalimaw katapos ang pangutana, napahilot na sab namo si Papa kay nagtuuming na bunot pahumot lang. Panuhot panuhot lang. Panuhot ng mga muscle problem. Apaningon man manghihilot nga arthritis kuno ni. Ug may grisita siyang ang manghihilot na tambal. Angay kaha ni namong paliton. Well, doktor mong ko kuan kining mitis, no? Ingon ang manghihilot nga arthritis, so iya sa nang diagnosis, no? Pero unsa may mga tilimad on sa arthritis, depende kung unsa, rheumatoid arthritis, gouty arthritis, or batibag na ay mga sprain or fracture ng dapita, or muscle spasm lang, depende na sa diagnosis, no? So, asa ba ka nagpuyo? Nairaman ka sa Cebu. So duol ko ka og kining hospital. Naatay mga tambal sa arthritis daghan, no? Daghan tag matambal sa arthritis, mga kung taas ang iyang uric acid, posible nga gouty arthritis, ug na ay mga history diha nga na napiko, na lisa, atay mga kuan ana, mga orthopedic nga mga doctors nga mo angay mo atiman ni ana. Kung naggiresitahan, muresita na din ng mga mananambal karon, no? Nabagbog na sila isto number kuan lisensya. I do not know, ha? Basta na ako'y mananambal nga nailhan nga muhatag og chlorpromazine. Ibuong bitaw ko, ako'y pasyente. Iko kasi may naghatag nimong chlorpromazine. Chlorpromazine is one of the old or traditional nga antipsychotic medication. Sa gihatag mo di sa mananambal dok dito sa among lugar. Kukuyawa mananambal, no? Kaya naa naman sila po yung mga pamaagi parehag mga doktor, no? Well, anyway, democratic country man ta, pero ang ako lang comment ana, wa na gyud ko mo sa moduol gyud ka og lisensyado nga doktor, no? Kay kami dugay kay gumi sa eskwelahan og training sa ospital ug unsa may panghatag ang mga tambal sa among mga pasyente. Alright, so nakasabot ka song speaker nimo mitis diha sa Bohol o niya naman sa Cebu City ug ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa tong programa. Kini ang akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. Taas kita grado sa atong lugar sa inyong makanunayong pagpatronay sa atong mga RMN program. Assalamualaikum sa atong mga beloved brothers and sisters nga mga Muslim all over the world. So once again, salamat. Hasta la vista. Bye-bye.